Katay ko ko yan kung manok kay katay happy birthday ko bata na. Ako ni Tot, pagkako ba tek? Happy birthday na. Amo ya tek. Ako mo pa ko ako mo hotdog ihaw. Birthday na yung semana. Ah, tek tek tek. Bay, bakang bay. Oh, may mutang dia kaning. Kinahanglan lagi ta kurbay kay dagko kag manok bay. Nanganak akong asawa to bay. Ako ning hangyo usay palitong ni usabay. Ayaw bay kay ako may birthday sa akong bata bay. Ah, di ate balibara bay kun man pagkasayang sa pagkasilingan di gay ta nya balibad kada kuno manok usa ka buk tulo man ka buk. Ako na usabay. Ayaw lang bay. Pag ito may merkado bay, ito lang pagkuha dito bay. Papadala dito mo ah. Ay di. Kini ba ako hangyo? Kini lang usab ako hangyon. Wala sa mga amigo, silingan bata. Di ka ka tugot ako ni usa ka buk bay. Ako nga anak, nang ako asawa nanganak. Importante ra ba sa kaya ako di ba? Sus, nimo balibara pag mo pagkaanugor sa pagkasilingan. Asa ka naman. May panahon lang na ikaw mo hangyo. Oras na nga mo hangyo ka. Ah, kay kay sa merkado. Kani pa magi kana ako ang tulo ra ni kabuok. Sabay tawhana oy. Grabihan istriktuha tawhana. Dili man tan ako na pangyoon unta ang iyang manok unta. Kay ako gikinahanglan usa ra ka buok bayran ko man unta na. Kay ako nga asawa karon nanganak karon adlaw. Gigutom na ron kabago nanganak. Asa ka naman may panahon man hangyo ka nako. Oh. Tuha naman ako manok na ko noon. Aw, wa ko lang dudahan ani. Taguroy to ni hangyo gani ha dire. Sus. Taguroy gani hangyo gani ha. Kuha gid ni usa di ay. Giyon na ako ayog gilabti na. Karon lang tawana ka. Daan na gid koy manok. Gikan sa merkado, di na ko ma-mistake pag mag-uol pa sa nagbalibarang ko silingan. Bahala ni silingan ang ingon ana yang kinaiya. Total makapalit ako, makapakaon ako sa akong asawa nga bago ng anak. Makasudaan na siya. Akong ihaw ni. Diyan ka tik. Butang ti ka tik. Kay mag-init og tubig tik para makakaon na to akong asawa tik. Init og tubig, ihaw ti karon. Artik. Ihaw na tik kay bago ng anak akong asawa tik. May lang na gyud masa. Tuguroy. Oh. Gikan mo imo ni init ang tubig da. Oy, litan kay ako am manok. Dili ako ani ay. Laro ani ko ah. Sa imo ha, dito ko nagkapat merkado. Sana manok ko. Dili wala manok dili puti ako ah. Akang pataka ka malapangang ko na ni hangyo ko nimo. Og manok pero imo kong balibaran, imo mo ba merkado. Dito ko merkado, palit manok. Nawala ni manok mo. Wala usa. Mo na resultado sa taong hakong. Wa ka mo ila kung sa tag amigo. Imo kong gibalibaran. Murag tikas ako kasi kasing bakang. Imo kong gikawan. Kinahanglanon kay ako. Pero karong nalawa karon ako sila. Ay manok dili ako argi. Ay pagbinuang. Pagtarong. Namin na ay ko binuang kay kana manok ka ako na binalit para sa kuang asawa karon ng anak. Unya pasangila ko nimo. Ay pagtarong. Ay ko binuang eh. Ay binuang ay ko binuang na manok. Ya tip sangila ka manok. Ano man mo? Ano man mo? Wala ako manok bay. Gikuha man gud niya bay. Gikuha niya. Sangila na niya ako manok. Pinalit ko nito sa merkado. Ngayon ako dili, wa man ako kutik ako kutik. Kini ah, kinsa man ning manok or nasaag sa imong balay? Da. Panawa. Iya na manok. Nasaag dito, wa ko manok man nani, kinsa man ning manok? Ya wala nang patakala panganggon nga kuha.